May gabi Mga igsuon, kung atong i-analyze ang giingon sa atong Ginoo diri sa Ebanghelyo karong adlaw, mauni ang buot niyang ipasabot. Kung kinahanglan tang musinati og mga butang nga labaw sa balaod or supak sa balaod, pero mas makatabang nato nga mulambo ta, then ato nang sination. Diri mangod sa Ebanghelyo, ang mga apostoles gigutom. Sa ilang paglabay, nangutlo sila uhay aron kanon. Sus kay bawal man di ay mutrabaho or mangusog panahon sa adlawng igpapahulay. Maunang niingon dayon ang mga Pariseyo nga nakasala sila sa Dios. Kay nitrabaho sila sa adlaw nga igpapahulay. Maunang niingon si Jesus, kung kinahanglan amo nang supakon, kay nakita namo nga mas importante nang mukaon mi kay gigutom mi aron mabusog mi din amo nang buhaton. Munang niingon din si Jesus, I desire mercy, not sacrifice. Gani ang udto giimbitar ko og paniudto sa usa ka magtiayon nga nagsaulog sa ilang 44 years sa kaminyoon. Ang akong kauban nangutana sa bana, unsa inyong sikreto nganong niabot mo 44 years? Ang tubag sa bana, kay sige mig away. Siguro gipaagi og pasiaw, pero ako nga naminaw, nakaingon ko, tinuod. Siguro wala na gi-expect nila nga mahitabo sa ilang kaminyoon. Wala na sa balaod sa kaminyoon nga ilang gi-expect nga dapat magkahigugmaay, magkasinabtanay, sus kay naa may away-away. Pero sumala sa giingon sa bana, ang ilang panag-away, panaglalis, mas nakapalambo hinuon sa ilang kaminyoon, niabot silag 44 years. Mga igsuon, unsa po'y imuhang ikapaambit nga kasinatian? Nga naka-experience hinuon ka og mga butang nga wala nimo gi-expect. Kay wala lagi maapil sa imong balaod nga imong gi-expect, pero mas nakatabang hinuon nimo. Kung ako inyong pangutan-on, ang akong pagkadisgrasya atong 2017 nga nabali akong duha ka kamot ug naguba ni akong nawong, wala pud na sa balaod sa pagkapari nga akong gi-expect. Kinsay ganahan madisgrasya, di ba wala? Pero tungod sa akong pagkadisgrasya, mas nilambo ang akong pagtuo sa Dios, nilalom ang akong pagtan-aw sa akong pagkapari. Unsa pud imong istorya diha, igsoon? Okay? God bless.